Grabihas mga panghitabo ron ni karon January lang gid ha. Daghan kay mga drug related na mga panghitabo. Nya patay pa gid. Nya ang uban suko sa kadtong karana administration kay nganong patay po to iya ha, pero ang drug addict mao'y patay ato. Karon hilom lagi ang mga tao, sugot ra lagi ta nga mga adik may mapatay sa mga inosente. Kadug yung naitabo dris lapu-lapu, tanang masugatan niya iyang pusilon. May ginadakpan to siya karon kanang sa naga iyang kaugalingong pamilya base maingon ta nga kalib-in, pero consider na pamilya nimo lisura.